Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Joseph, hain ang tinuod nga Dorina. Ha? Unsa gunang imong gipanulti, Dorina? Dili ako si Dorina. Ako si Salome. Busa, sultihi ko kung hain ang tinuod nga Dorina. Hain ang imong asawa, Joseph. Dorina, unsa gunang gipanulti nimo? Ayaw na lang pagpamakak pa, Joseph. Dili na to mahimong taguon hangtod sa hangtod ang ato mga sikreto. Dorina, ikaw ang akong asawa. Dili ako si Dorina. Kay ang tinuod nga Dorina, mao kining niya sa hulagway. Oh. Ug ayaw na lang pamakak nako, Joseph. Tungod kay ang naghatag nako ni ining maong hulagway, mao ang higala ni mong doktor, si Dr. David Amogis. Karon sa akong pangutana, Joseph, hain si Dorina. Hain ang imong asawa. Dili na ko nimo mahimong bakakan, Joseph. Wa makailan nako nga ako si Dorina ang tiguwa nga gikasulti nimo dito sa nasunog nga bay. Nakita ko niya. Ug wa siya mo ilan nako nga ako si Dorina. Oh. Unya, ang suod mong higala nga doktor, dili siya makatuo nga ako ang imong asawa. Tuhod kay ang tinuod, dili man gud ako si Dorina. Kundi ang Dorina nga usa ka midwife, mao ang imong asawa. Nganong imo maginigitago nako, Joseph? Nganong imo maginigitago sa uban? Hain man gyud ang tinuod nga Dorina. Patay na si Dorina. Unsa? Nagikog siya sa diyang gikidnap si Elizabeth. Ang suglanon nga akong giasoy nimo kung nganong na-amnesia ka, mao ang tinuod nga hitabo ni Dorina. Buoti mo ipasabot. Apan gibuhi mo si Dorina sa diyang nakita ko ikaw nga sama sa akong asawa. Milutaw sa sapa, luyo niya ang atong paril. Unsa man cute ang tibuok sugilanon sa paggawa sa imong asawa. Nagdaot ang panahon sa diyang Sa dihang unsa? nakamata ko nga ngawa na sa akong tupad si Dorina. Unya, ako na lang siyang nakita nga nagpasinguan nga midagan dito sa paril. Ug mikat-kat siya. Ug uhay na sa diyang nakaduol ko niya. Gipabuto na niya ang pistola sa iyang uo sa diyang nakapaduol ko niya. Ug nahagbong siya gikan sa paril paingo dito sa sapa. Usa? Ug nakita gyud ako nga milutaw siya sa sapa. Ug wa na kinabuhi. Gisuwayan ako gluwas. Apan gianod na siya sa sapa. Ug wa na gid ako ikita pa. Hangtod karon. Og ako. Ngano nahitabo man nga nahimo ko nimong asawa. Matag magdaot ang panahon, mugawas ko niya ng gate ug mulantaw ko sa sapa. Maghahad kong buwak. Ug diha, nakita ko ikaw nga naglutaw sa sapa. Ug sa ibabaw, may lalaki nga nagdagan nga murag may gipangita dito sa ibabaw nga bahin niya ng sapa. Usa? Nakaklaro ka ba sa iyang naong? Wa ko maklaro ang iyang naong. Ug salamat na lang nga mibalik siya sa aki. Sa pagtuo nga patay ka na. Mao nga naninguha ko nga hawaason ka gikan sa sapa. Lisod apan nabuhat ko. Ug ako kang gidadi ni sa sud sa bahay. Giatiman, gitambalan. Wa ko nimo dadaan sa ospital. O i-report sa mga pulis. Lahi ang diha sa akong una-una. Mas nahadlo ko nga nagpadayon pa og pangita nimong lalaki nga gusto mo patay nimo. O gano'n na kasiguro ka man nga gusto kong patsyon sa tao nga nagsunod nako. Tungod kay gisigihan nagpusil ang mga pundok sa anod sa tungod niya. Ug dugay siyang milakaw. May nalangani kay wa siya makalahos dito sa luyos paril. Tungod din bahay sa gihikugan ni Dorina. Og mao nga gitaguan ko nimo. Gusto lang ko nga ilikay ka sa tao nga gusto mo patay nimo. Mao nang sa dihang nakasiguro ko nga doon na kay problema sa imong memorya tungod kay na-amnesia ka. Nakaunahon na ako nga taguon ka una. O ginganlan ko ikaw, Dorina. Unsa?
Ginganlan ko ikaw, Dorina. Ug wa ka musupak. Buot ipasabot nga wa kay nainumduman sa nitabo sa nangagi. Ug wa ko'y laing naunanaan nga protektahan ka gikan sa mga daotang tao gawa sa pag-angkon nimo nga akong asawa. Gipuli ko nimo sa imong asawa. Sorry, pero sa diyang nakita ko ikaw. Inanay nga nabuhi si Dorina sa akong kinabuhi. Pasaylo ako kung dako mang sayo pang akong nabuhat. Apan may nang mahibaw ka, gabisan kamay. Wa ko magmahay sa akong gibuhat. Tungod kay nahulipan nimo ang akong kamingaw kag Dorina. Sa ato pa. Panghulip lang di ay ko sa kamingaw, Joseph. Dili na karon, Dorina. Dili ta para sa usag-usag. No. Ikaw ang gihatag sa Ginoo para nako, Dorina. Aron ako kauban hangtod sa hangtod uban sa akong anak. Joseph, Please, ayon nag-usba ang dagan sa ato kinabuhi karon. Nahibalik na nako ang akong anak. Og ikaw, kaaway ka na sa imong kaning bana. Busa kinahanglan magpabilin ka uban ka namo ni Siana. dili, Joseph. Oh. Dili. Dorina! Dorina ay paglakaw! Ay migbiyahe si Siana! Kinahanglang mangandam kamudaan. Kung makit-an ta si Dorina, pusil dayo ta. Ha? Yes, boss. Dili mahimo nga makaikyas pa si Dorina gikan nato. Okay, boss. Hello, Dopoldo. Boss, naragyapon sa suod sa bahay sa Dr. C. Salome. Maayo. Padong nami diha. Ikaw, boss. Karong adlaw, kinahanglang humanon nato si Salome. Dorina! Aplihin na bultan! Kinala magsulti na! Dili mahimo magsulti ka bigdugay ni Joseph. Nabalik na niya si Elizabeth. Mong kinalang humanon ko ang akong mission kay Emma. Nahibaw ko. Nga dili ko hunungan na Emma hangtod nga iya ko mapatay. Dorina! Usa man yung gibuhat, ha? Kadagang armas nga gisud ni Musbag. Nangandam ko sa umaabot, Joseph. Dorina, kinahanglang i-report na nato sa kapulisan ang grupo ni Iman. Kung gusto kang mapuo ang mga kidnapper nga sama niya, kinahanglang madakpa na siya. Okay. Kung gusto ka mo tabang nako, tagu'i kini. O, unsa man ning niya sa slimbag? Mao ka na ang ligong ebidensya bato kang Emmanuel Castor. Ihatag ka na sa mga pulis nga imong masaligan. Mao ka na ang ebidensya sa kadautan ni Emmanuel Castor. Dorina, diin ka man ining... Dito na nako makuha sa bahay nga giingon ni Emma nako nga amo bay. Ako ka nang gitaguan sa dihang ako pa si Salome sa monte. O, ha? Ug naasab diha ang mga nga sa mga tinugyanan sa balaod nga konsabo sa mga iligal nga kalihukan ni Eman. Ug labaw sa tanan. Naa diha ang listahan sa pangan sa mga kasosyo sa negosyo nga human trafficking ug ang mga hulagway sa bata nga gikidnap sa iyang grupo aron ibaligya kang Mrs. Grace ang napatay sa engkwentro dito sa bodega. O, unsa? Ikaw na ang bahala ni anak. Ug ayaw pagsugot nga makuha ka na ni Emmanuel. O, Dorina, asa man ka? Mas luwas mo kung wa ko din Joseph. Unsa? Goodbye, Joseph. O, Dorina. Masaylo ako. O, Dorina! Dorina, balik dire!